grabe jud ka kusog ang uwanan ni like nagbaha na jud diha sa ubos bitaw. Pero laban na jud ta. Nawa, gawan gyapon din pati jud kayong weather pero laban na jud. So nanaday ko sa tricycle paingon sa among hostel. And then so muna ni siya naabot na ko. So mo din ni among room. Anyway, daghan din mi sa isa ka room na mo ni among room ay tenant. So nisaka di ko sa taas day kay grabe di na ko carried do sa room day kay ako rin bitaw isa babae then sila bitaw no kay mga puti din mga afam bitaw din mga gwapo din ako kay dili dyan ako kaya mo bitaw nabaguhan ko sa mo to din nag-chill ko diri then as in oy ako radyo di isa as in na-board jud ko pero laban lang jud feel jud na ko di ko ma-enjoy pero laban lang. So mato day second day na ni nako then sayo kay ko ni mata kay as in oy wala jud ko katarong og tuog so mo ni day nangadlawon ko murag around 6 AM pa man siguro ni nako there is a lobby guys and that's the beach right there. Sorry for my camera but the beach is there. I'm gonna have my breakfast soon since it will be open at 7 AM. So I'm here chilling at the second floor. Haggard pa kay tagnaw kay bagutong mata. Chill ra ko hantod ma-open ang breakfast. Early kay ko. So nagka-on ko na adjay mga itoy nga ning duol na ko I mean iro di ay nawa pak. So mato day human ako breakfast then while waiting sa among sundo paingon sa Badian so nag billiard sa misa ko ang new friend day. So, mato guys, mulakaw na mi. We're going to the Canyoneering. Gonna do zip line to get to the falls. Gikalbaan na dyan ko anang time cause like, it's my first time doing zip line. Pero happy kay kuday kay di man day siya hadlok basta nakastunga-tunga. Then after ato then naabot na jud mi sa area so first ambak na ni siya. Grabe brave kayo ko na pero kulba na jud ko kay kibaw ka day. First time jud ako ni mambak then first ambak na ko which is di ra man siya habog pero grabe na nangambak na sila then ako din may pinakalas di ay so mo na ni siya day mambak na ko so mato day human nami sa among first nga ambak kulpi grabe jud kay first time na ako nga moambak so mo syagit jud ta
And this time, padung na sad mi sa sunod na pud na ang bakanan. O mo ni siya day. Mo ni siya mo slide kintahay mi diha. Lupigan jud ko ani nga bata ay kay grabe murag way hadlok pero ako, oh my god. Kanade ako na kay wala na pa. Pero in fairness, nice jud pa yat mo try og ginaani nga adventure. Like once in a lifetime ra ba? Nasad mi ani, naabot na day mi ani snack area like may mga barbecue pero grabe dollar kayong barbecue ba yun? Pero nipalit lang ko kay sila na malit man niya ako ay wala palit. So mo to nipalit ko niya mo to day ngambak na sad mi nga di nagdaduha jud ko mambak na day kay feel na ako habog na siya. Pero na pa day masabog ana nawa. Kambakon jud ko ana pero feel na ko di ko mambak. Nya na may ladder dito so wala ko ni ambak. Ako gi-prank ang motor guide di ba? Pero nag-take to day ko ana day. Kaya gusto jud ko mambak lagi di ba? Pak. So mo to day naglangoy na sad mi kama na migambak pero in fairness nice kid lang jud. As in di ba? Pinangga kay ko sa mga boys ana as in ako princess. Paparating na tayo sa exciting part. Pinakataas nga ang bakanan day na so brave. Grabe dugi mahuman. Wala mo ambak. Pero ni ambak dito. But anyway, dugi jud kay kuno kaambak na. Okay, 1 2 i-close lang imong kan. Okay, 1 2 3 ayo pagunahon na ikuan lang. Okay, 1 2 3 Nina. Nya mo to day ni atras ko kagiatay habog kaayo. Feel na ko di jud na ko kaya. Siya sa daw, di ba? Pinaka-brave sa tanan na mo. Ambak din pa. Okay, 3 2 1 Get it.
So money day ako na lang isa nabili. So dapat asya ko moambak ani kay nawa daghan na kay naghuwat. Pero money siya day perting ambak na ko giatay. Nakasakit siya akong lubot na pero okay lang balag di okay. In between the two rocks. Yeah, in between the two. Then mo to day nahuman nami sa among canyoneering mo na ni ang pinaka last na falls, last nga ambak. Then picture. Anyway guys, thank you for watching. I hope you like my video. Please don't forget to like and subscribe.